Ano mo ka kapayas? Pwede na. Dili. Aba si ganahan kag kanang advertisement ba? Oh, bitas TV. Kana maingon nga kamo kung mahilig mo mukaon og kapayas, kaon lang mo. Kaya after 7 days, wag tang ninyo budi sa inyong lawas. Muli na mo 7 days with silka. Karon preto niyo. Oh, pre. Ikay mo gulit ani ha? Oh, Si Maxoy ato patingon kay patingon kay ako nakita ay Maxoy nga makuha ni Maxoy. oh, sige. Oh. Oh. Ano ba di ka mo diri day? Oh, taga-taga. Ay sus, perti kami nga. Karon, kuha, ibutang diri sila misa. Oh. Oh. Ani mo rol, mo na ka. Mukaon, malibang, muinom. Mo na ha, tigam ni. Sige, diri. Iya na diri, pre. Na. Na. Ayos kana ha. Igbira ni mo acting na yun si Maxoy. Oh, sige. Sige ha. Na. Sige. Yeah. 3, 2, 1, go! Nausa mo na, Maxoy! Ayaw paglargo pag-inom! Dili mang umlaro pag-inom paminaw sa sa mukaon malibang haman mainom. Kana! Kana. Sige! Sige. Tarong nga! Nabarag ka man! Ayaw magbarag! Uy, barag ba? Uy, barag! Inom. Ay mga tol, oras na para bagbago, oras na para kumilos. Kaya ang sagot natin, beer na beer.